Pagbaligya sa mga suroy nga isda, karneng manok ug baboy palibot sa poblasyon area sa El Salvador City, Misamis Oriental ang gibawal na. Ang detalye sa iron rato sa live report ni James Paulo Yap. James? Yes, Cyril, tumong matod pa sa El Salvador City LGU nga mukita ang mga market vendors tungod kamatikda na gyud kuno nga ninihit na ang mga customer nga musulod sa merkado. Ani ang report. Nagpakitabang karon sa opisina sa mayor sa El Salvador City ang pipila ka mga fish vendors sa El Salvador City Public Market. Kinihuman nga namatikdan kuno sa mga mamaligyaay ang pagnihit sa mga customer sa ilang merkado. Kini tungod matud pa sa pagdaghan sa mga fish peddlers o manuruyay og isda sa syudad. Mingaw kayong merkado, sir. Murag kuan gani sir, morning gani sir, makuan rin mo, maya pa rin ni mong musulod diri, ang mamaligya sa ang mupalit sa imong baligya ba, maya pa rin siya. Ubos sa Environment Code, Health and Sanitation Code, o Fishery Code nga gipasa sa El Salvador City LGU ni atong 2013, nakalatid sa Section 7A ang pagbawal sa mga peddler o manuruyay og isda, karning manok o baboy, lakip mga utanon palibot sa sentrong bahin sa syudad. Apan pagpasabot sa mayor, nga dili tanang lugar sa syudad ang sakop sa maong ordinansa. Okay ra ko basta dili lang dinhi sa mga areas nga dunay mga merkado nga dagko like poblasyon mulugan lagi, no? Katong sa bukid na okay ra gud, bulisong, kalabay-labay, hinigdaan. Dugang pa sa mayor nga mas gihingusgan nila ang implementasyon niini aron maprotektahan sab ang mga market vendors sa syudad. Gikinahanglan sab kini aron masiguro nga limpyo ug sakto ang presyo sa mga produkto nga mapalit sa mga konsumante. Mulagi na akong giyang niyo na din ita kay protected ta no, sa prisyo, sa pagkaon, ato po gitanaw kay pwede mong kasumbong sa amo kung doon ay nagbinuang diha nga dili maayo nga mga baligya. So nga ito karon, giya ta sa merkado. Karon nga kanang medyo okay-okay na bitaw siya kay ginadakop na magod ang kanang gapanuroy. Cyril, aron sab kuno nga dili makulob ang kaldero sa mga nagasuroy sa ilang baligya, andam kuno nga muhatag og hinabang ang El Salvador City LGU aron nga maplastar sab sila og makakuha silang stall sa merkado. Cyril? Dagang salamat, James Paulo Yap.